Sa atong unang pagbasa gihulagway unsa ka lapad ug unsa ka abunda ang grasya sa Ginoo, dili matugkad nya. The more nga mo immerse tas atong kaugalingon sa grasya sa Ginoo, the more sad nga mag-anam siya kalawom ug kadako. Mao na nga diri sa unang pagbasa, siging misyur hangtod nga di na niya malakaw, maglangoy na siya. Kumusta marong grasya des niyong kinabuhi? Naglakaw pa mo o naglangoy na? Naroy uban kasigig mahays Ginoo kay wa na jud kunoy grasya, paita, pulos na lang gyud problema, pulos na lang dimalas. Wa man gud kamosunod sa Ginoo. Tanawa unsa may gibuhat sa anghel ni Ezekiel, gipasunod siya, misyur ngadto. Kon siya, sige, lakaw ngadto. Di man ta mo lakaw, inigon lakaw ngadto. Di koy. Di anar ka diha. Anar ka kotob anang taga Kiting ra. Labi na gyud mo atras pagita, inigon padayon ngadto lakaw. Mo atras pagyud, nasamot. Wa na jud kay grasya. Kasabot mo ana. Wa man di mo kasabot. Kana bang magsigitag supak-supak sa Ginoo ba? Kana bang di nato sundon ang iyang kabubuton, mag-annam og kauga ang atong kinabuhi? Kay ang sugo sa Ginoo maunay makapahimo natong sana makasud ta ngadto sa iyang grasya. Muna diri sa atong tubag sa Salmo ningon, ang makagagahom nga Dios ania uban kanato. Ang Dios ni Jacob mao ang atong dalangpanan. Kuyog siya nato, pero di siya mamugos nga mukuyog taniya. Lingi ay mong tupad nga kinsa maroy kuyog nimo. O Ginoo gani, wa gyud kay problema. Wa gyud problema. Kana bang wa na gyud kay nanaman tanan. Pero naa gani karoy problema, naa karoy kabugat nga gibati, naa kay kahasol nga gibati nga mura kag maguol, mura kag masuko, pasabot dili Ginoo imong kuyog. Yawa. No, maro man kay nang yawa. Adto man kanya dadon sa kunuhay sayon nga kinabuhi. Nya dayto padung dayto sa pagkawagi ayo. Nalitan, wa kay kwarta, ingnon kasyawa, pangutang. Hay may sayon, pangutang o antusan ng pagkaway kwarta. Hay may sayon na. Sayon kayo ang pangutang. Kay karon dayong adlawa, madawat man nimo ang solusyon. Pero muingon gali siya, antusa lag mga usa ka buwan ay gyud pangutang siya. Wa na mo koy makaon. Pag-init lag tubig nya moy imna. Nya butangig dahon sa gabon or dahon sa bayabas. Nya mo na siya imna. Kung ano na kana ganing igo na makapabuhi na nimo usa ka buwan. Ay lang gyud og kan. Uy di madahon siya ala palit na lag luya. Nya moy kaon-kauna ang luya. Kay kuan man sana tambal man sana ang luya sad. Kuy kalain sa dani ana amo kini imong buhaton di mangutang ka, tanawa inig-abot nas imong utang daan og bag-o, ngutkot kas imong adto di kas Ginoo in taon makabayad ako sa akong utang yung Ginoo nato ana sugod na unya og di gyud kabayad Ginoo pay basulot wa ka kita Lord kalisod na ni akong kahimtang kalisod na yung Ginoo ikaw ra jud naglisod-lisod nimo. Katong sa kada nako misyon ni sunod pa lang unta kaato galangoy na unta karos grasya. Inigingos Ginoo nako baligyag slat. Baligyag slat. Wa may halin Lord, padayon lag baligya. Tanawa di ba? Maglangoy gitas grasya. Na magi mo palit. Kanang uban di mo palit, wa na. Uga na kay nagkinabuhi. Mao bitang wa mo palit
kay ang iyang huna-huna wa siya kwarta, pero kusog kaayo ditong patada ng swertris, kusog pag yung kaayo magsigig panguan, pamalit ng bagong mga gadgets, pangusab ng ilang mga naong, malit ng bagong mga igsusulob, nya wa kuno'y kwarta, nya ang pagpalit og 500 nga pesos nga slot nga SBF dag, di gyud mo palit, abot na lang sa kabuan, di gyud mo palit. Pwede raman ko ka mo palit ka usa-usak semana, labaw na ng atong God's protection sa itong usa healing and joy para sa atong pista, kay tagkuan ra na tag 100 bisag kada adlaw pa kapalit, pero wa gyud ikapalit. Muna ang measurement sa Ginoo, sundan ni, di ba, munindot imong kinabuhi. Munang pag-ingon ni Hesus diri sa atong ebanghelyo, niingon man ang tao, di madasir di jud ko kaabot dito sa linaw, mukutaw ng tubig, di ko kalakaw, wa say mo sakwat nako. Kana bang ang iyang hunahuna ba kanang nagsalig siya sa mga kalibutanong pamaagi. Nya niingon dayon ang Ginoo, 38 naman kakatuig nga masakiton, nya imo magining giantos, nangandoy mangyog kag kaayuhan. Ano ba mura bag ning utong siya ba? Ni antos siya 38 katuig. Sinan ka nang paralyzed ka 38 katuig? Kana si Brad Rocco pila na nakatuig na paralyzed? Ha? Ay ipasa ninyo, ay bana-bana ba? Kamo go dinhi mo inaa dinhi. Di man kuno naingon ana sa Brad Rocco una. Siguro pila? Mga 20 years. Nya nakita na to sa Brad Rocco diha, okay ra gid niya. Basta na alay kulapo, daog ng kinabuhi. Kamo kuno'y lingkod diha tibok adlaw, nya higda pa ng siminto, usahay tabunan lag sako kay tungod anang iyang mahigda o niya muuwan, gilangaw na ito sa Brad Rocco. Kafe katulo na kuno siya palit og lungon parang Brad Rocco, pero antos lang Brad Rocco diha. Ana o tanawa karon, abot yung panahon na balay sa Brad Rocco, napay CR, napay asa na catering, pay tubig, hastang hapsaya nagnaong Brad Rocco, kada adlaw namligo. O na diri way ligo. Hangyo paghayhayan, butanganan sa plato, butanganan sa napay altar, napay electric pan, ngayo pag radyo FM AM. Di mo agwantas Brad Rocco diri nas loyoy, muli mo lingkod lang siya diri kadiyot, pag human balik siya dito nganuman. Anak yung kaan ng porting inita, di ay electric pan, ligid-ligid pa ka. Niya mga butrang mga pagkaon, anak. Gusto kag tambal, ay tambal. Gusto kag chicks, na ay chicks. Awa de, kanamang antosa ba, kanang antosa ba? Makakita jud ka og grasya. Mao tanda din, di man ta magdali, o masata ma stress. Maligya tag slat ana hinay-hinay moabot yung panahon nga mahurot ra kini siya, nya ikahurot na ana nasad kita na sa taog bag-ong structure, sige nasad na hinay, pero ang resulta matod pa dire dili gyud malarag, matod pa sa Salmo ba, dili malarag ang iyang dahon, magpabilin kini. Salmo ba to sa first reading? Ang kahoy nga gitanom diha sa daplin aning maong suba, kanunay mabungahon, dili siya malarag ang dahon, di muhunong pagpamunga, kay naa magid siya sa suba. Ingon ana ang kanindot kun kuyog nato ang Ginoo sa atong kinabuhi. Ang nakaapan lang karong panahuna kay murag layo na kita sa Ginoo. Ngano man ang mahitabo sad God kun mosunod kita ni Kristo,
Sama aning nahitabo niya karon dinhi, ang gahom ni Kristo way hunong. Sige gyud, gaawas ang iyang gahom. Ang 38 ka tuig nga paralyzed, sigig pangandoy, matuslod siya sa tubig, kapoy kayong iyang gihunahuna, mamugos pa siya adto, pero pag abot ay ni Kristo, kausara siya giing ng Kristo, tindog niya, pasana ng imong gihigdaan. Wala, humana. Kaya nga naman grabe ang gahom ni Kristo, mga igsoon. Pero tanawa, kung sa'y gidangatan, pagkahibaos mga Hudiyo, mga leaders, nga si Kristo di ay mo'y nag-ayo sa masakiton o nagsugo niya pagpasan sa iyang gihigdaan sa adlaw ang igpapahulay, nagsugo dayon sila pagpangitag paagi, paglutos o pagpatay ni Jesus. Dini manggos kalibutan, mailad ta. Kung musunod tas Ginoo, ano bang musunod tas Ginoo ba? Unya atong buhaton ang iyang kabubuton. Nindot ang atong bation, pero dili nindutan ang kalibutan. Masuko. Mao ginay mahitabo, masuko. Nya inig kasuko na, atakihon ka. Sakitan man sad ta inig atake sa mga kalibutanon. Muna usahay mo give up ta, nita para way gubot, give up. Hunongan na lang na. Hunongan na lang. Mo na. Kamo. Kung musunod ka sa kalibutan, di jud ka kalibutan, musunod ka sa Ginoo, nga di jud ka maningil anang utang. Way masuko nimo. Ha? Kana bang di jud ka maningil anang utang ba? Way masuko. Oy, kung asawa ka ang imong bana magyaw-yaw. Kung ikaw usa ka ginikanan, ang imong anak magyaw-yaw. Kung anak sad ka, nya di jud ka mo ningil utang, yaw-yawan sa kas imong ginikanan. Ha? Di ka maningil, kami gani diri galisod nami, nya kana mga tawhana, hayahay ana, di mo bayad sa utang, ikiha na mga buang-buang mo. Ayaw lang ma. Ya, ikaw, hay may imong palabihon. Kana sila o kami? Anak naman na. Kana ding asawa nga di gyud masukos mana bisag nangabit. Wa day magyaw-yaw ana. Kana bang imo rig yung pasayloon bisag nangabit imong bana, hastang kabit imong higugmaon, way magyaw-yaw nimo. Na ay daghan libakon ka, ingno ka na buang-buang dakway. Malibog na tingali na mura mo nagbugo ng bana. Usam ka na siya, anaon, danghag, tanga, anaon, luko-luko, matod pa sa mga Tagalog. Nanon di gutaon ka masuko anang gibuhat sa imo, badlunga na daghang magyaw-yaw ni mo ana. Labi na gyud musunod ka anang gisultis Ginoo nga isulti ang kamatuoran. Kana gyud tinuod gyud ba? Isulti. Basta daghanang magyaw-yaw. Ay ka na ba? Lingay mong tupad. Yung na di ka masuko o sultihan kag tinuod. Di mo masuko, kanang sultihan mong tinuod, nga kanang imong kilay nipis na gyud kay na. Muna kay masuko man ka imong badlisan aron matabunan ang kamatuoran. Di ka masuko nga kanang imong buhok ubano naman gid na kay tiguang naman ka. Mao nang imong kolor-koloran aron mura kag batan-on, tiguang na ka lisod na kag lakaw. Ika sakita sa daan na pa diri, ikaw manginsulto man ka. Sakit. Pero ang kamatuoran maosay maghatag natog kagawasan. Na siya. Ako bitaw sultihan ko kuan kana gyung sakit-sakit nga kamatuoran, bugo man ka pa dire ana. Na kadaghan naman ko naka kuan ana kabati. I-post pa sa social media. Ay tanaw nako sakit sada pero this cannot change my love for you. Luag na yon. Muluag na yon. Hingwarta man ka pa dire. Sige man lang kagwali di ang kwarta. Wa jud kay humili nga di na nimo iapil ang slot. Siging pangwarta. Parihara mo anang tanan dihang mga magsasangyaw ka ng mga pastors o mga pari, mga hingwarta.
gipost ko na sa social media. Inigbasa na ko. Walang ka mahibaw, giunsa na ko paggamit ng mga slots. Walang ka kahibaw nga ako di ay, sige sa kong palit og slots. Nagtuo kag, nagsige lang kong sangyaw para kamoy akong papaliton. Ako, di sa ko kapanghambog, pero ubay-ubay sa kong mapalit Sunan ka nang dili mo mino sa napo ka slots akong paliton kada simana. Kinsa man ninyo din maka salin-salin so kinsa man ninyo anak nga magsigig palit og slot kada simana. Okay. Challenge ta mo. Wa ko maingon sa noon nga parihasi gyud nga napo gyud ka slots. Usay sa 5 ra man siya akong mapalit labi nagminus ang kita sa dupa-dupa. Gamay ra sa akong mapalit. Pero madako-dako sa nam say mataghapan madako-dako sang kita. Maabot sa napo say maabot pagig 20 ka slots. Ang akong point is pasakitan kita sa kalibutan aron ta mo undang pero ayaw undang padayon kanang pagsukod sa anghel ngadto pasabot sige padayon pa ingka mura magkapoy na tagahawak na manilisod ba ya ilakaw ng tagahawak ang tubig nya punan pag yung 500 meters lisod pero ayaw ka balaka kay diha niya ng imong kalisdanan anha nimo makit-i ang baha sa grasya nga mura na kag maglangoy. Unsa man ang taong maglangoy? Kasuway na mo glangoy? Sige, di ba malunod gyud mo? Og manggahi ka ba kanang gusto ka mo lakaw? Ang langoy lahi sa lakaw. Ang langoy igo ra kang mo paundayag sa tubig. Mas relax ang paglangoy kaysa lakaw. Pasabot, magkalawom ang imong spirituality, magkalawom ang imong relasyon sa Ginoo, mag-anam jud kag ka-relax. Ito. Di mamumutuo. Pero mag-anam kag supak sa Ginoo, sige kang supak sa Ginoo, mag-anam ginagkabati, kabugat ang imong kinabuhi. Muna sunod tas Ginoo. Kamong mga nakabati diha, labi na mong mga online parishioners, daghan ra ba ninyo nag-stress na, apil na sa ning nanambong ron. Sunod sa Ginoo, ayaw pagsupak-supak. Kung naa kay problema, pangutan ang Ginoo unsaon ni pagsulbad. Kita bitaw karon do naman tay problema dire, labi na diha ang atong yuta diha. Na maroy bag-ong development, di pala nako isulti pero sakit-sakit baya sa bugat-bugat pero ningon ko Jesus Ginoo buotan sa Ginoo ni tanan nya dili ni nato balihon ningon ani ay Ginoo unsay na mao'y buhaton nya dadon ra man kita sa Ginoo relax ra kayo kay dadon ra man tas Ginoo sa pamaagi mao na atong iampo na unta kitang tanan dili unta tagiyahan sa kalibutan labi na gid anang kwarta dili unta kwarta ang mag-guide nato unsaon pag-atubang ang atong mga sitwasyon sa kinabuhi kung dili ang Ginoo ang grasyas Ginoo aron masulbad ang atong problema unya malipayon pagyud ta nya duna pagyoy kabalaan sa kinabuhi manindog ta.